Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Lalaking tulo ka adlaw na nga gipangita sa dagat nga sakop sa Barangay Daliao sa Davao City napalgang patay na. Kapin 200 ka balay sa Cagayan de Oro City gikatakdang ipailaw sa demolisyon. Pipila ka mga residente voluntaryo na nga nangguba sa ilang balay. 20 anyos nga lalaking mag-uuma napalgang patay na nga gisulod sa sako sa daplin sa kalsada sa Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Usa ka libo ka residente sa Malapatan, Sarangani nga naapektuhan sa magnitude 7.8 nga linog, nakadawat og hinabang pinaagi sa GMA Kapuso Foundation. Og top 3 sa cultural presentation sa Hiyas sa Kadayawan 2026 atong ilailahon.